Nadakpan sa mga sakop sa alert team sa Toledo City Police Station ang usa ka 52 anyos nga lalaki. Human kini gipasangin lang ni sulod nga walay pagtugot og nanghulga sa staff sa usa ka inn sa barangay Sangi, Dakbayan sa Toledo alas 9:30 sa buntag, Abril 23, 2026. Ang nadakpan gila sa alias Mel, gitago ang tinuod nga pangalan subay sa pagtamod sa Data Privacy Act of 2012, 52 anyos, ulitaw, walay trabaho og residente sa may sitio Minolos, barangay Matabang, Dakbayan sa Toledo. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan sa mga istasyon nga nangayog tabang ang manager sa inn alas 9 sa buntag tungod kay ang maong suspect misulod sa usa ka kwarto sa maong inn nga walay pagtugot gikan kaniya o sa bisan kinsa nga iyang empleyado. Dugang pag-giingong gihulga sa suspect ang usa ka staff ni ini, 18 anyos nga babae nga taga barangay Talavera sa maong Dakbayan nga naa sa sulod sa kwarto pinaagi sa pagsulti sa musunod nga mga pulong nga ayaw kahadlok, ayaw saba kaya musaba ka patyon tika. Tungod niini mi respondi dayon ang mga personnel sa maong kapulisan og malampusong nadakpan ng suspitsado alas 9:35 sa buntag sa maong adlaw. Ang suspect gidala sa Toledo City General Hospital alang sa medikal nga eksaminasyon. Diin ang attendant physician mideklara nga siya angay nga ipabilin sa detention. Sa pagkakaroon ng mga suspect gidetain nasa custodial facility sa mga istasyon samtang mag-atubang kini og kasong grave threats sa Article 282 og qualified trespass to dwelling sa Article 280 ngadto sa korte. In the heart of changing lives, akos Brigada RJ Mahusay Briones, Site 8.5 Brigada News from Toledo, the Music News Authority.